Ini dinagdag tapang benching ko ini na piraso na bubutrap. Ang gamit adid na lubid numero 6. 14 do pa ang panuros ta. Yan, wala lang ini paon mga pare. Oh. Wala lang mga paon, ganun katindihan mga bubutrap ta. Wala lang paon. Kaya lang bibalikan ta lang sin mga pirakadlaw. Depende kung nano ta gusto balikan. 2, 3 o 4 kadlaw, bahala na kung saan ta balikan. Kaya Ria. Yun, sinakob na mga pare. Yun, good morning mga pare, good morning mga made. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Yun mga pare, kung nadumduman niyo mga pare, yato na inariyatasan nakaagi na 2 kadlaw. 2 kadlaw na nakalipas, yato na inariyata na bubutrap na pang benching ko. Yan, mawin inuna ta. Inuna ta ini mga pare pagkawitan na pang benching ko para mariparo ta kung may sulod. Hello! Jadi na ang pang-benching ko mga pare. Damo ta sulod. Oh, yari na nagsurlod mga pare sa pang-benching ko nato na bubutrap. Oh, may pakol, alatan. Mga sulay bagyo. Yan ang kadalasan talaga mga pare na nasulod sa bubutrap ta, lawihan. Yan, ganong katindi ang bubutrap ta maski wala lang paon. Yun no, mga lawihan no. Siram sa nagsurlod mga padeho, mga ihawon. Oh. Pag-awak pa. Yun, tapos na kita magsiraw mga pade. Nasiraw ta na intiro na taon ta na bubutrap. Yan din na daw ito mga pade. Yun. Kaya pa ho, mga sulay bagyo, sarok na balde. Yun, yari pa ho. Sigurado na pang bugas na mga pade. Ulit na kita mga pade.